Sugbo 2023 Festival of Festivals Grand Showdown Winners. We begin with 15th place, Tupa Festival of the Municipality of Borbon. Ako si Mayor Noel T. Dudelios, mapasigarbuhon na mulalit kaninyo sa among Tupa Festival sa lungsod sa Borbon. Karong gabi una, amoy pasundayag ug ipasigarbo ang among produkto nga gibantog sa tuwang probinsya ug mao ang tuba o coconut wine. Tungod sa kalamig sa tuba sa Borbon, nahimo na itong kultura nga basta adunay panagtapok ang pamilya, panaghigala ug kun adunay special na okasyon. Dili na gayud mawagtang ang tuba sa lamisa. Gawa sa daghan ang benepisyo maangkon sa pag-inom sa tuba. Paghatag pod kini og kalig-on sa panaghigalaay, panagigugmaay ug panaghiusa uban sa giya sa among mahal nga patron, Senior San Sebastian Martyr. Ngadto sa ato ang inahan ini grandeng selebrasyon ang numero 1 gobernador sa probinsya sa Sugbo ug sa tibuok kalibutan, Governor Gwen Garcia. Congratulations, Gov. Tana, uyugi kami sa among pasundaya ug ato gitagay ang kalipay ug hudyaka pinaagi sa gibantog ug bilado nga tuba sa Borbon.
Daghang salamat 15th place Tupa Festival of the Municipality of Borbon.